So karon na atong challenge, mao ni siya ang logic challenge. Ha, so naara gyapon ko yung mga pangutana inyohang tubagon. Okay, say maka-correct sa answer, automatic premiuhan ako og 1,000 pesos. 2,000 na mamoy? Ha? 2,000 na. Ha, 2,000, 1,000. Okay. Una, boy lihang na sad. Last Eloy. Boy lihang. Good boy. Unang question, boy lihang. Ma'am. Kung adunay tulo ka langgam sa sanga, unya imong gipusil ang usa, pila ang nabilin sa sanga? Tulo. Ha? Tulo. Tulo? Wrong. Usa. Anak ko, ma'am. Ha? Anak. Duha. Duha? Wrong. Usa. Wrong. Tulo. Next. Bayot. Kung adunay tulo ka langgam sa sanga, unya imong gipusil ang usa. Ang pangutana, pilay nahabilin sa sanga. Wala na. Kay? Nang lupad man. Ha? Nang lupad man ang uban. Correct! Knowledge ba? Knowledge. 1,000. Paway ko yung knowledge ba? Next, Eloy. Di ma'am. Unsay mas dali buakon bisan wala nimo hikapa. Unsay mas dali buakon bisan wala nimo hikapa. Sitili. Mura gyapon tigmo, ma'am. Unsay mas dali buakon unsay mas dali buakon bisan wala nimo hikapa. Palalat, ma'am. Wrong. Usa. Buwak na daan, ma'am. Wala na ikapa. Unsay mas dali buakon bisan wala hikapa. Itlog. Duha. Butilya. Tolo. Boy lihang. Ayun na tulog. Unsay mas dali buakon bisan wala nimo hikapa. Iyang kasing-kasing, ma'am. Ha? Iyang kasing-kasing. Iyang kasing-kasing? Wrong. Usa. Migat mo sa balihan. Unsay mas dali buakon bisan wala nimo hikapa. Ug ang imong answer iyang kasing-kasing, wrong. Bildo. Wrong. Duha. Last. Pero eksakto dyan na sa una-una. Unsay mas dali buakon bisan wala nimo hikapa. Itlog. Wrong. Tolo. Bayot. Unsay mas dali unsay mas dali buakon bisan wala nimo hikapa. Ilong. Usa. Ngano ilong? Buwak mo. Wrong. May ikapa. Wrong. Unsay mas dali buakon bisan wala nimo hikapa. Ang pag-multiplication, ma'am. Buwak mo na ikapa. Adra mo na. Nabuwak mo na naman. Wrong. Duha. Multiplication mo. Yagi. Minus dahil. Wrong. Tolo. Eloy, Cancer, ma'am. wala na kay cancer? Wala na, ma'am. Saad or promise. Ayaw mo sa Dahil mo kasi mo kay iyang kasing-kasing. Wrong. Eloy, Ma'am. unsay mas bugat? O sa kilo nga puthaw o sa kilo nga gapas? Kung gibati, ma'am. Hugot-hugot pa. Unsay mas bugat? O sa kilo nga puthaw o sa kilo nga gapas? Kilong putaw. Wrong. Sa. Gapas. Ha? Gapas. Wrong. Duha. Ang timbangan. Wrong. Tolo. Boy lihang. Unsay mas bugat? O sa kilo nga puthaw or sa kilo nga gapas? Pareha na, ma'am. Ha? Walay pareha na sila. Pareha? Kay? Sa kilo nga ni. Correct! 1,000! Pareha ra kay tagsa ka kilo raman. Next. Ako lang. Bayot. Unsay musaka apan dili nagyud mo naog. Ang gugma, ma'am. Yang gugma. Mga malitaw. Bagal ya. Ge, unsay musaka apan dili nagyud mo naog. Kuto, ma'am. Dili, ang kuto, ma'am. Wrong. Usa. Langgam. Duha. Naog nang langgam noktok. Musaka. Nadili. Unsay musaka apan dili nagyud mo naog. Nya mo na og raog.
Di na gyud na og Dili na gyud mo naog. gasolina. Wrong. Gasolina nin hinaog naman gasolina. Wala, ilago Ah. na. Gubat niya po na. Iloy. Unsay mo saka apan dili gyud mo naog? Winter. Winter wrong usa. Unsay mo saka apan dili na gyud mo naog? Kilos bugas. Duha. Shit. Mare. Mao na ko ma'am. Pwede kong balik ka na. Unsay mo saka apan dili na gyud mo naog? Skyline. Wrong tolo. Okay, boy lihang. Unsay mo saka apan dili na gyud mo naog? May kining sol. Ha? Kaluluwa. Wrong. Saka rin naman naog ma'am. Saka malang Hindi ka matay na yung ma'am. Mo kaluluwa mo saka malangit ma'am. sayop. Hindi kami perno. Wrong. Usa. Unay kay magluta-luta na dili mo giagi. Unsay mo saka apan dili gyud mo naog? Imong agtangboy dili. Paano ma'am kaning evaporation? Wrong duha. Hindi mo na naog yung evaporation. Masigil magsaka. Wrong. Unsay mo saka apan dili na gyud mo naog? Rakit. Wrong. Number. Ha? Number. Si number. Number 1 2 3 4 dili nang balik ko. Sir ma'am. Ikaw ba? Ikaw? Mo answer pa ka? Number. Number wrong. Sir ma'am. Wala na? Wala na. Edad. Oo, dili nang naog yung edad yo. Nagsaka ang edad pero mubalik pa din mo. Oh no, dili na. Next. Pwede siguro, maungot niya edad. Tidak deh ma'am. Edad. Magsaka ang edad di mo, di na yan na mo muna og jud. Ako naog ni bayot ma'am. Oh, bayot. Kung aduna kay 5 ka apple. Kung adunay 5 ka apple, unya gikuhaan nimo og duha. Pila ang naani mo? 5. Wrong, usa. 5 mamay kay, di ba? Usa yung pangutana. Repeat your question. Kung adunay 5 ka apple, unya gikuhaan nimo og duha. Pila ang naani mo? Duha. Ha? Duha. Kay? Kay na, duha ra na magikuha. Correct! Tulo ba sa 2,000. 1,000. Okay, last question. Patay lang na lang. Wala kay kwarta, Eloy? Okay ne. Last question. Paminaw maayo para makwarta ka. Kung ang amahan ni Pedro kay naay 5 ka anak, ang pangalan si Nine, si Nono, si Nana, si Juan. Ang pangutana, unsay pangalan sa ikalima? Ito ma'am. Kung ang amahan ni Pedro kay naay 5 ka anak, ang primero si Nine, ikaduha si Nono, si Nana, ikatulo, ikaupat si Juan. Ang pangutana, unsay pangalan sa ikalima? Si Juan. Pedro. Ha? Pedro. Si? Pedro. Correct! Juan. Pedro. Pedro! 1,000. Naros mangutana. Kung ang amahan ni Pedro kay naay 5 ka anak. Asa apil ato si Pedro. Good job, Eloy!